Mga bay, tirada mga bay natin alimango di mga bay nung naputay humba mga bay nga pula-pula pod na mga bay na naputay kaning bahaw nga init-init mga bay di po palupig na tong alimango mga bay kay mo man ay ibenta to ron naputay kaning humba mga bay matik mga bay una din at kading alimango atong tiradahan mga bay kita ninyo na mga bay nga birtin tambuka mga bay pula-pula ng aligi mga bay ato siya na siyang ukbon niya mga bay kay kanang aligi atong unahon rug kaon mga bay ato siyang ukbo ng buko-buko mga bay ato na siyang gamitan ro kutsara mga bay kay hindi madala nagkamot mga bay ato na siyang lugiton mga bay kay para makuha na pinakatambok niya mga bay kita ninyo na mga bay kana mga tong unahon og tirada mga bay paako na siya diyan dapita mga bay den pala pagbahaw mga bay amatik mga bay pupo na panimbawa ni mga bay kay medyo gusla naman na tong pamahaw den dapita mga bay matik mga bay kita ninyo nang bimpulahan ng aligyan ng mga bay tambok kay ng alimanguha mga bay napalupig mga bay kana pong atong kuan ron mga bay humba po nga bay nga ano gatulo-tulo pa na mantika mga bay di po napalupig mga bay kay ato po na siyang ibangal din napita mga bay ato na siyang ibangal dikta din ato po na siyang pulo pagbahaw mga bay dugay ano mga bay ma-high blood yung trabaho ang mga bay kay puro tambok na tong gikaon mga bay pero likay-likay tani mga bay ato siyang dito po na to sigiho ni kaon ning mga pagkaon na mga bay kay puro man tambok na tong gikaon ron mga bay pero okay ra kay na kay talagsa ra man na mga bay paluwa na to ning tambok mga bay kadi yung tambok paako na siya na diha mga bay palupig na to ang humba mga bay paluwa pagbahaw mga bay matik mga bay mangaon ta ninyo